sa Taluan, Isabel. Yutang natawhan sa kong mother. Tia. Tia Mere. Tia. May tao eh. Cute sa mi. Cute ba ni mo bi oy? Bi, tanaw na gud bi. Ano ba? Ka-cute, ka-gwapa. Ato yung guante ka gani dire nagugmak man ni tabunan man ni. Namgi dako kay bato na. Ko ay man ang limasan. Oh, hala na. Ano nang pud ni? Hala, oh ba? Magligo-ligo ba? Yan mo kalitog ka. Lagi ang kuanan kay nararamdaman ko ni bagyo basig kuanan po ni simbak ko lagi. Yan, ligo. Anak ni siya sa ko igagaw. Abi ko manong na sila. Ang ilang kaldero may naradi ay ang kihoy. Wow! Allah, sana all na-invento sila. Ah, ni asa man ang kuan ani na nagana din nga to. Sa to pang kayo pa do nga to. Ah. Init kay nagdiha sa uban. Oh. Kay sunod ang Hala. pagkahubas dito gibalhin dahil karo magtutog uod adin na nagana. Amis ko da. Guys, may hapon magkuha ko sa mukanding kay Uwan. Uwan. Saan mo na akong bukoy akong sintipid. Asa maning me. Napunitan jud ni siya guys. Namuwag siya utlo tong sang adlaw. Yan ay nasuroy nga laki. Natakasan. Ito ang sang uwan uy. Or sayo pasad. Sanang orasa. Las 3:55 pa. Unya na lang kami uy. Unya na lang ka na bukason. Pamansad kay uwan. Bukason na lang jud uy. Gabasig mo kusog. Nanguan na una, nurok na ang kuan. Gay. Ang gay nga po Nurok nagbalik. Nagbutang po din siya gabi dito. Nagbagong tinanom na gabi. Tanom siya gabi skilid. Mi, magpabukas ka na mi. Busog ka na. Ilang sami oy, wa pa man kay uwan. Nagduduham kung bukas adi lang sami oy. Ay, bukasan lang ni. Kaning dalugdog. Basig ning kusmo panig-ayo niya. What? Excited. The next day. Sakay kag bike. Karaw na ay. Kunit ya. Sila layo. Ano na bibang? A few inches later. Wa kay kaupan. Ayaw na magsakay mo din. Asa man dahil uli ka na? Dito na lang.